Hi guys! Hello! Welcome back to our YouTube channel. So karon guys, adtumi sa tilapihan sa amo ang classmate igsuon. Igsuon maamo ang kabig 5, kabig 5. Magkuha mga tilapia nga 5 kilo. Mga watig kita. Di may magsabak kay iya di man ko jud. Mga mig balig kinin to sarapon na namo ron. Amo tong hut-huton tong ilang tangkar. Amo tong san ay lamog sabak kay sa akin dara madiri ang tilapia mangikid na pikas. Wa na sila balik kuno na ilawgan. Nga may ato na may kita. Gana na mo. Diba ko si? Ay front right? Di sa puntantong sa kaon no pero kaya ra na sa Bohol. Aja laban lang. Sige la ko no si. Andam dami. Magtoy bara dito sa unahan kay mahugma ko to lang tangke. Arong di na sila makakwartag isda pa. Sige babos. Sige. Hello guys, padung kami sa kanang maong tangke. So kinuok ko ang dalan lagi murag dalan sa kapay. Amo pa na ipasimento. Dalan sa kaputli. Kinuok ko. Nanay kahoy nang nagharag. Ano lagi? Sujot na ko. Ay, pagunita Michelle. Adto na ka. Di lang ta magsaba-saba kay nagdamig bag. Kay ingon man tong tag-iza nga mingwit ko numig ko anon sa di grab the opportunity na pud kay mingwit nagbalik 5 ka kilo anin sud sa yubak sa motor dito na. O nagka-lisod pa ng duha o. Medyo lalim guys, diri ka mo agi guys, pero okay ra. Lumalaban pa rin kahit. Kaya ang tilapia ko no nila wa mo tubo. Nadaghanan ra sa kanang kuan. Nadaghanan sa pagkaon ug di ilahang nabuhi ba. Busa pud nga among mga agyanan karon murag ni mga lubi nga nakuan kita mo ana. Kuprasono na. May di pari mis tagiya kay kuprason pa kuno ni nila. Guys, sunod ang vlog. Inaguman magmagol na pod. Kauman guys, o na Spider-Man o nagkuan sa. Uy, usi mamatay ra pala. Ay mama, Spider-Man ni mama na ma. Uy, lamang good na. Kuha ko na inform. Yung man magkisig. Yes. Ay panggunit man sa mo. Guide oh. Guide. Ina na tay among kuan og bodyguard. Mon agas kay kani mga vlogger hawoy kaadto ning mga kuan nagway selfie stick. Unsa nang parehas kang kuan ba uban? O tripod. Makinyaman na magdunit. Walang budget. Besen dag na mo donate diha. Mudawat mi oy. Mudawat mi oy kay kanindot ra ana. Okay. Moron guys kay murag. Oh, daghang gabi. Kana. Daghang gabi. Abunda kayo sila. Mo ninindot sa ari mo sa probinsya magpuyo. Pakita ang view. Basta mo kuan lang. Pakita ang view. Daghan jud mog makuha bitaw nga mga. Mo ni pure nga taga bukid. Bugas magluto ra mo gabi. Makaano nang gabi pero paik. Dami na oy og ikuan bitaw kanang idilay. Asa naman og tangke? May mga kawajan. So mao guys nga, uy, pusi. Ay kung tawgaw-tawgaw kay isig tag paningkamot nga makaluwas ani nga dalan nga kapait. Dapat lang mura maggilok mo ilong ay marag na. Yo nang ganit tas inapit. Haman, dara tagi. Wag kang susuka. Sige. Guys, hapit na mi sa maong tangki amo no tong hot-hoton. Pero nagbalik sa tag-iza, magzaw-zaw na to nga. Asa na marug lang tilap hala dara. So, hello guys. Nanami diri sa tangki mo ni ang tangki ni Eldin. Sija-sija ra entaw nagkuan ani uy, nagmaniho ani iya. Siya nagbara o mo niya hang kuan. Mo jud ni makuan basta kugihan kinabi kay di na jud mabuntas ang kuan asawan Eldin puhon. Asa man tani ipaon oy. So, klaro ra magit. Uy, wati mo. Mangoy koy man nagwati, ma'am. Wa man ta nagdago na, ma'am. Usa man nato pagkuy-kuy si wati. Dag na adari amha. Kasi water lily ba na nga na pud na? Daghan man kasis water lily no. Pero kani kay gagmay. Mas dali sa mga kuy. Ang sili po na diya ang sili. Tong ari aning nanguha og manguha kuno si jagkuan wati kay sa ipaon. Nagdahon tagag wati, ma'am. Isa po nagsagod nga. Oo, di ah. Basta ako inta mo. Uy, kuan man hino. Di ba ni Katol? Biga na. Katol gud ang ilang ipananom. Dara ma'am ari ag mga Uy, Ginoo ko nimo man pagunay ba Bali. Bali nagtangga patay ka na. Wala di na moabot sa nay mga isda. Ang sabon mo. Wa pa manikasaw ang kuan maong mga tilapia.
Oh, asa ron sigig tukar. Kadang kahoy nga ikog-kog ma'am kani ma'am oh. Paita ning way mga dangko ano ay mga armas. Mangoy ko sa migwati guys ha kay aron nami kapaon. Ako lay tigkuan. Ano Uy, alam na kamot itong tag- banta din tao, nagatuang para kauit. Patay. Usa bagol man lagi na. Nagtiglom, ay dara mong godi ay. Mo ni di ay, ang amo ang gamiton inagkuan sa isda na kani. Sangit ag simod anak. Sangit tinganan ba? Simod sa maong tilapia. So, di na mo tilapia, hamura malagi gwetaw. Kuo na nga tug pa rin. Nangatog dahil Pahuway man purong oras sa Ang mga hinuon. isda nagpahuway sagdi lang kay mura ning ambusan. Nang kamot in taos ma sa pangitag wati oh. Ma'am basig ba na ko na sa matukban ba tot ani atong kalaki? Oh, ari just fish pan. Ay dungog na mga tulog. Tulog ka batan oh. Natukbag man ako. Ginoo ko. Nako. Unsaon na lang atong Uy, mga nagkapanti-panti ginikanan. na ni Susi. Ma'am nakita nagkuan ma'am si Brana na. Ani okay. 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 Uy, ay. Branded na ma'am. Uy, Di kan pa si Yoki o Yoki. Kani ma'am oh. Mura magwaylig o na imong gikoy-koy bali pa jud. Asa ba purog mga wati oy, nangatog pasiro purog wati. Halo uy. Giwati. Murag nangoy koy na marigbiga si Mads uy. Gipangibot ng giga, gidaday spy. Kay ingon nag naimong. Halingon ra ba tos mama nga. Basta si mupait si Ursi og isda. Kalagubo. Iro uy gatong bodyguard nagsuri-suri pa na ba Mara, sinini gini, iba. Pasalamat mi kay moari miss aning dapito ba kinadyon mi bodyguard uga sa may padung. May mga iro. Kay ning atong amigo kay padada. Mo na mong ipaon og may banakon. Maninglan kasi ang mama iniguli. Wow, mo ka man. Sige na, isuway ko naman. Slice na Jose. Tukob ba ang kuan? Nakapagjud kadugayan ang kuy-kuy oh. Ado na. Do. Mingot gud ko oh. Nakita na Hinsog gumot. ka jung tilapia ka nang. Sige, ato na ning Tusok ma'am ayo ihurot ma'am. Tagsa Ginagmaya. Ginagmaya sad ma'am. Ay, Watin. maluoy ka. Ogoy. Ay, ayaw nagputol. maluoy man tas mar mag. Okay. Pero apan, lumalaban manghapon. Guniti mad. Di mo. Uy, ginoo ko. Kisik-kisik man ni ma'am oy. Tudloan mo unsaon pagkuan. Butang na oy, butang lang naman na bitanay o. Mutuglom na sila mo oy. Makuan oy mobalik og suksok. Gusto ba na Ginoo, butang oy kagilok ba ning lawing wati. Ing ano na pagkuan? Isa kay Gamaya ra pud mura man ang muta ma'am oy. Bahala ba. Pulis na ma'am. Magkita Tilapia na ma'am. Asa man tani tilapia magbunad. unsa ba ni? Punay ma'am. Ana ra gud na kay sayang ang wati. Ipabitay na magudo to Jose. Dari ma'am, dari ma'am. Isik ko. Sa pagtuo manok. Dili. Ipatiglo mo si. Oh, kay aro mailhan. Ay pud sige agluhan. Ay di uy. Nitiglo man bago sa pagkay baw gibira. Mo tihok man ang kuan. May ginoo ko na imong higo. Ano pure sige kas. Ana ra oy tingog na ning ko ana. Gibira na Jose. Gibira? Lagi. Pila ko gibira. Na. Usa Ma'am. usa pa. Masig nahurot na noon tog kaon. Gamay ra pud ko ayo. Wa na tanawa. Tanawa eh. Nawa nahurot na agot Pwede eh. yung taon na hiyo ni. Oo, wala na Dako sa ma'am para maglisod pa sa dagton ba ma. Ha, bingwit pa. Katong pagbira ato, largo na to gingan ano kay kuan man. Agoy. Nahurot na to dayon sa isla. Agoy. Kasi mulagsik intaw ng isang mga Unsa ba pa ni pagbutang oy ana? Inara Ito, dyan lang para matusok sa inagaction og dira oh. Tiglom. Maglisod pa man sa kuha sa iyang kuan masangit na. Ayun, ano ang dali rin niya makuha, ma'am. Iduso. Kaloy Na? mo suwati in town. Nani? Oy. Oh, second chance. Ayo iluhag. Daghan na ba ni Ato ra maginanguan na niglum o Nangkasaw na, oh. Tara na ra na tingog na ang kuan. Wala, lagi biro na. Wala si dayon. Pasa pa. Nahurot na putos tilapia. Malagi ka na, ma'am. Wapa. Ay, wala na. Kamu na excited. Kaya si kagwa na tilapia pagul na ni ay. Basig mo mo dito diri ha. Pag sure ka. Awa na. Lagi ka na, ma'am. Kanasa pa. Nagkaon na. Nagkaon na. Alagi ko kon ba inin ba? Wala.
Sige anak bira, sige anak bira. Pusing na urot na naman si kagawa dia. Uy. Wa na ma'am. Wa na gibira na to. Wa juday ko ha sinanakaon na lagi guhurot. Itiglong lagi ma'am o kanang ikuan ba? Taga sa angwati. Nya ipasudog ayo dito sa kuan. Ato sa kanang Dali ra mga mahubot niya basta ana na ipatumoy sa niyo. ibabaw. Sama ni si Palpakres kun ani managaay. Harot na lagwati. kuan maro man puning mga wati diri oy. Ang mga tirapsa. Gitraining ma'am, gitraining. Kaduha na nahurot. Unsa pa ni pagkakuha nato oy? Ito sa ibutang. Ibutang sa labas mulangoy ng wati na. Kani siya jud pud ha. Ikon jud ma'am, idusok jud. Third. Third na na. Pumaram na ito na tagad. Mahurot na lang natong wati ma'am. Kaya mo di mahurot. Dako likuha. Hawak mo gani. Wa dito. Di na ba to? Kunya naman ka nang kuan. Ako dito sa kanya. Ako rin man siguro. Bakit siguro sa mo? Ya kan giro bon. Kita dira mo kabilan ng mga dito ko na siya. Pero kasi ko sangit eh. Pag ginawag ito na. Ang ko kasi na sa sa. Dito ko sa imo dito kayo. Ano siguro. Tama gamay pa dito ko pero. Hindi ko kuan ng palitan. Kaon di lang to. Di lang taman si agko si kuan butang ba. Ay kaya ba kaya Ano pa man niya may naman. Ato na kung gamay man sa kanang ibakon sa bukid. ay lang itiglo mo si Mato. Di ba kita na ang tilapia hang kuan. Yang batin harap na sa gobi ko ba. Kuan kanang gamay yung kanang tama. Ina ko dito sa tumoy ba. Kan adre na tayo button sa isda. Kaligan ko ng taon. Unsa na tamoy ko eh. Nagdagida na mo mo. Magtagsa pa tulo dito. Kana mo siguro na. Iba ka nang ibutang nang iinis ang bagod. Ay kuan si. Ang wala gidi. Like that? Nangatubig ka. Ina kasi baka makita ang tilapia mo ko. Hindi pa tumikita ng kasi kumaya. Mana magdala. Gamay ra lagi. Nakatukob. Tukob na gid kadugayan oy. Badak ko ra Ibutang. Ay nako. Uy. Ha ito ba nang injang sungo ma'am? Aka nang Iuli ni. Usa iuli. Dado nila ilden. Dad ano oy? Na sangit ay nang babalag. Gamay ra dai teknik ana. Na Unsa biktima. may teknik? Dako na ko na. Di ba? Di ba? Hamis kay ngeen tilapia ay. Lami ka dug tilapia oy. Kanira dai si Jamoy. Ano na? Sangit agwayit oy. Ganito naman. Balik. Nikirig. Wa pa mo to gikuha diri ah. Diri unta to gibutong. Lagot ko ni Morena. Hoy, mo gikuha na yung kirig. Kirig ba nga kisi-kisi to? Kisi-kisi man dyan na, ma'am. May pawato ni mo tagtang na sa taga, ma'am. May dito Buhian lagi. man ang- Dito lagi. Wa pa wa na tubig. Buong ka, ma'am. Dinasamdan naman to yang wa Di ay, di man. Bisa ganay ko anang tinay mo lang, way pa man na. Yung sarbato na ko oy. Sa naulog. Naunsa ba to ni Ikit? Pagoy magunaw ka naganana si Jad ing lukso. Da. Gidali na to gingana ha. Ari dapit daw dari, ma'am. Dako po, dako. Pero hait ra bra sila og kana kuan ha kana bang ilahang pako-pako o kana mo ila para langoy ba. Sob na pod. Oh, man siguro gyapon na. Ari na na nakakuha na pod siya, oh. Tagam Nya, na buhi ta na po naman. Kirig-kirig na po na buhi ha. Dat na nang kuan. Kuan dia. Hala na igom sige. Hala na mata, ma'am. Ari butang. Karabid po. Di man na mamatay, ma'am. Dali. Ari butang oh. Ay, uy, mukuan gyapon Ikid. Dasam na butang. Ana ragod bitaya. Kaman pagkuhas. Ano? Ay, unsa lang ko, ma'am. Ito na oy. Ang ganit tigtarong kay Ikid na po Dapat na. dapat lima tong ano. Dana aka. Ana husim. Exam. Isot na. Ana ra na. Uy kidi naman nakakalam oy. Mga muti na, ma'am. Wow, ano nung ka, ma'am? Ay. Ko, ha, ito ba naman pag hinay? Ito hait dito ka adjo. Rasul. Uy, No, kusog ka adjo mo. Kuan oy kisi. Asa man butang oy? ang ginoo. Dapat lima tong wala na ni. Mga, uy,
Nagluto na ba to sila, ma'am? Ay da, nagdungag pa to. Ano pa may paglunod ito sila? Asa kana bang bunog ano di ba? Dapat ikuan man ni ma'am kanang ilambing baka nang mga Butang sa ba ikubi. Takubi ba ani? Butang dere sa takubi. nakaluoy pod sa tilapia oy. Butangan bang kay kahit kayo ang kuan ana. Mabay itong paggunit na ako, kinagkirig-kirig ka. Buhi na. Na. Wala lagi si bahan. Kisa-kisa ka. Ay, lagi raw siguro. Ito ini. Ang akong suliran. Ato, ikaw sa what? Gitawag naman to eh. Lagi ito kan mga tilapia. Gihurot na kidyan ko an. Tawag ko eh. Yan, nga pang ni. Ako din ron. Pus. Post di ay. Si Eldin to? Ambot. Tubaga ba? Ilaw. Gihurot na naman yung tilapia oy. Wala naman ang ipanumban. Kinagurot rin ko, ti. Huton pa dyan ko nila gwate. Looy, apataw sa wate. Serious bugot. Murag rasyon. Duha na nato. Alag. Ba sige ka on iro. Kudzawan mo kita. Duha na ba natong kuha kirit-kirit to siga. Mo po. Pagkuha pa Makasaman bitaw sa dagko na to. dito katalinis inta nato. Kato lang dito sa mo ah. Kasama rin ka. Natusok. Ito na ulat tug. Dahil kapit mo? Ini ko pinawala ko guys. Wa na, ano ko What na? What na? What na? Iwan na ko ilan ka sa mo. Ito sa kulo tanam. Patay tayo. Natulaw si una na sila dapat kayo. Ngana ko po na. Ano po na sila nang natapak kay iba? Ito na kuan balik na. Siya rin nakatupo. Ano gagawin ma'am? Area. Kuna kaya mga isda ba? Dari ma'am. Dari ma'am ba? Kasi yung burustuan. Okay, pero mga tilapia. Siya kung wala din ha. Ako siguro na. Yung orang mereka bilang sih. Kita pun sudah tapi yang sebenarnya nilai ini. Asa kayak mana nih? Belajar dari kita dulu. Kita harus kabut-kabut lah, Mam. Oke. Kita bawa ke sini. Tidak. Sisi kok. Kan udah kita nih itu anu gini. Oh, kita orang mau di sini ya. Sebutkan di sini. Wa naman ilad ang mga tilapia. Ikaw mo gitawag host. Mo ko. Mana ay di na magikapoy na menaw ah. Nahulog kaon sa tilapia. Duhanan ta mo
Niikid man, oy. Sagdaan mang ring na, oy. Daan nga mag-imo sung inganaon nga isa. Asa naman ron? Asa pusap pa nang bay aron imong takuga sa buko. Ikon nga na bilihan. Takuba na mo ane. Ano bitaw na naluya ka nagmata. Isiga nagmata. Sige mo. Ay lang dapat guniti sa kanang naisang mo. Ay kanang naihait. Basi mo maak. Maak ang tugod kalat ya. Nara. Nara. Mukirig-kirig mo dito. Kalma lang, ma'am. Di lagi ka mo sa ma'am. mo. Da, muna dong gipangusgan. Mukirig mo dyan sa dyan, ma'am. Kirig ba kisi-kisi, sa kirig na. Patol na. Hala Maulit nagkamahala ulit, guys. giho na day si Ja oh. Giho si Ja. Giho, bago pa yun na. Nagdata kang tubig. Ay, mo tang gisod bukong rin na niya. Tag tubig Mura mo ba? siguro di na kaginawa sila gway tubig ha. Baw lang. Mura po nagtao di kaginawa na sila. Nawa. Tubig. Ya jojo naman sa nila kupot. Oh, magkirig-kirig may tayo dang ikog. Nanapot ang indalan sa kapaitan. Nawa ko ni balang sila Eldin sa Oh, diada. oh, maglarot ba tarot? Dagko Oo, dagko ra ba? Prabuyag. Basi pag uli na ni Mads, wala mo na unod ng uli. Wali. Mukha na day kahoy. Tara oh, Asa hi. oh, ma'am. Ayun lagi. Sige, ma'am. Kirig pa kandihan-duhan ang kakamot ng dikuan. Hoy, Ginoo. Sero. Nanangangat ka ayo ni. Ala gikirig-kirig dugay sa mamatay ha. Okay. Mo pa na among tungason, guys. Layo pa ka dyan.